lang hilin eh. Hi, good afternoon. Maadong palis. Palis day. Hapon na day. Kalis 4 na. O, salamat gapon Lord. Salamat na naglirat pa ning ang mata. Bitaw. Kaya walang lingaw. Kung ron hapon sa Lunis. Sa katanglingan gapon. Sa ang video nga ningan nga maduday ko nuko kay na ko mga parinti nga na tudan kay nagamawag ito gapon nagapamista lahat katong mga ijaan to na ho ijaan first cousin to sa ngamahan katong nangutana katong laki kuan to sakad pagdargag Manila siyang pangidad kato pa may nagkitag usab katong laki katong pang baji maura po to sila higsoon to silang tulo katong upaw nga si Manong Im kita mamusang video sa buhol na po to sa buhol bakasyon na po to sila dari higsoon to silang tulo ito nga manggipamistahan gahapon sa malagi po to pati nga ako kay di mo pahijang gipanguan mura pagpiling mura pagkuan ba nga na binahag sa probinsya na itong naipista nga magandam sa uka ng matutong pobreng house kami ipat gapon ako sa titis katong sa Tiinday ang isuon kitag sa tagsaan ni kuan balot kada pitag tulo ka putahe nga isang padana mo in suksok kung mandog di pag-abot nga kanday ko no bring house po ko nga pilpod nilang nas probinsya mura bitag probinsya ilang pagtatala sa mga tao magpista pero ang mga tao din sa Manila lahi kapos probinsya kaya itong pista ka probinsya may mga labay mawit masimong bay ato ilahag hapon na pista sila pero ang mga tao pod ng labay bisag di kaila di basta pod mo sud sa bay kami rin mga bisita ni Ja parang napinjang mga anak mamulagi na si anak di ay nga baji nga nagtrabaho po Bucol da si Mita kay naman sa Bucol isang anak kasay din gusto to unta mag-meet kuno pod isang anak o anak pa sang igsuon kay kuan wa man mo bandong among ang pagumangken nga anak ni Milita wa mo ban pero di ko alam magngan nga mo to nas Bucol tong baji pod na mamulagi namday mga burato sa kuan may kaliwat sa burato nas Bucor trabaho matong nitong hang tabag tunutan na maduday ko nuko kay na kuno pinahi na kuno kay lang nahimamat dangan jud ko nahimamat katos niagin si mana kay tumang kuskuan ang maninay side gyapon to sang tatay puro side sa ang tatay ang mga kaliwat nga na dao pero but sabto na pay daghan as Quezon City panang mga napalido na galigaw si Ronnie Galigaw na sa Quezon City chat po to nga palagon ko dito lado na dito Quezon City hindi na dito maabot dyan na po sa Quezon City na po side ni nanay maura po to kanang Tagalasinda nga naa sa Payatas nga mga ramos na si Zan na mga side nga Pilgrino Gulair naa sa Payatas sila side po ng nanay kanang si Inday Ramos side ng nanay mo lagi may ingin ko anday ko kanang naday ko kuda mga palinti mahimamat kaning maghimamat ni daw na pagajidaghan danang mga burato pagid na himamat agaban para anak ng John nga sila Lando gagano ito magtagurha anak man si suong anak man to nila gahapon isuon nila pero wag ya po nagkamit ug sada nila suntin lupa naa sa mga burato kay na po sa housing katong inahan sa ngalaga apuan sa ngalagang naka paliwat o garabo na sa housing po to na po burato sa housing mong sugsog nila kapag bura mabudi ko no mabura pero mabura burato man di mabura
Agkang herbilita lamang mga bata may nabura. Kaya di naman burato, plurano man. Mo tayo ng kwentuhan gapon. Mo to. Salamat sa paglili. Debian ni Merson family. May pili sa taghap. Okay ra. Nananapod ko atos gawas. Kaya po naman lagi mamay tingliilid tos gawas gani maduhon. Nagburas na pabanon akong lamay mga to. Plano pa mi gani mangutanon. Naka lugar ko jaw-jaw dari kaya pika so na batog-tog do na kusog nga TV dingag mi siguro mo do na nag TV para patugtog na napagkukuan maghani among palitan karon tanon kusog na baghangin ja kumusta day ko diya sa kuan ni Ma'am Cheryl Rick. Kamusta ma'am? Kagwapa na dyan ka diha ma'am. Masig, hapit na sila kamuli. Kita-kita naman tayo ni gulay na ato pohon. Labi na nila diha ni Almalim. Ma'am Almalim, Madung Palis. Palis ba sila ron? Muntag siguro. Kadlaw sa sila ron. Una na, namisagak na. Sugod na. Kamusta ni Bilma Makabalo? Makatong nangutan na gapon nga asa kong tudapit nga kat-kat ng pong bakilid. Bakilid tudapit tos kuan. Katos mitangi sundan kaya anad lagi itong kat-kat sa bakilid kay mabadiding pamauhan day ko karon po kung kanang naman ito kasakit agang pangapaa. Sa magkuan dinig hapon. Abi nagsagdanan ra. Anong pumagang pagsaka na gapon sa bakilid okay ra pagtagbang na naglisid ko. Lupig kong herbilita kay tuk-tuk man tuk tuktukan nagtutus tower smart tower to si babaw sa dapit sa ilang bay sa magdaom karon pa di ko nakahinumdum nga kuan nagtukin na nakit agang paa mo dito pag kuan tingam ko ganyan pag matarang yung buntag garang sa kita maghang mga barak tumaguhan di ko saka-saka gapos kuan tadapo kong milbiri gamay hapang gitanam baw mabuhi ba na doon na pod mga pabrika naghihimok na pod salamat day Sara Layla Amid sa paglili sa ang kuan gapon sa ahang pajag pagungli bago jang lili Sara Layla Amid asa makadabit ma'am madung hapon og ni Bia Ponce salamat sa pagsilip og ni Ma'am Hilin Dusaban kamusta ma'am hapon na dali sa amo mag alas 4 na kapin ni Ma'am Yuning Ayop sa always dyan kung always dyan nagsilip tagan salamat sa pag always li ma'am ni Bilma Makabalo ni Lourdes Saladin salamat sa pagsilip kita lang tas gawas sa makitaan kay padung karon mo gawas o landong lang alas 4 naman ng tapos grabe ang inita pero aghangin po gazuhi mo na po laing maghangin tapos gawas hanggang napili gapon mo rapid sa rin yung buros tapok kong pipino pag 20 tapok ano po sa katapok pitsay po 20 bangan maraming napalit pagdato ko na may pitsay tangan o kudong pinapa makarungsong salipon ko dari kay murag grabe inita pa man sa alas 4:30 na may lugar na madaling kuhan ina tanto sa biyason nilade ko ikan ako sa gawas napalit mga pitsay 20 yung sa kabutok sa
kabustot nga pitsay, nakatapos ko nga pipino, ha. Bunting ko tapok. Hindi kaya damo ko yung kasunod nga body nga nagbitbit og pan mako ang sundag asan palit kinaikag ko. Ikag pan, ha. Munay sa biyason. Kang pagkapastayan pa ko ning palit ito kuan. Katude ko sa palitang mando na. May talikos pan nga maka kayamdam kong tatay baka da tingkapi pan munay maka kadyung munay nakatapo kasi kapi yung dalang panhapon ayay manini Biro na. hangman Kaya pa pizza na eh. kung man lang gay marami butok doon nga nakabutok kung yung butok na daan siguro pag na at naman kajubo na ang ilito sa mga ilapreso ang pitsay Sila kadaghan na bukas ano ito bagay itong mando nga hindi paghihapon pagi nakagil gis mando Kasi bago na pa. huwag yan tipas ito si dapat sudah dapat sa murag puro ko nagtipas ito mga batay ni siminto tayo mga tayo sikil dati ibili Ay, butang ang yan. Nanti ako ba di pagi yan. Yan, asin pagi. Lukso. ngapi lang ninyo karam po kuningan dumog na may kagpaan dya kape kampo ko ni magkape kaya pistik ka ni nakadyo init naburos ka ni snack na magmangga Kamnam lang kong tatay nga hilikupan. Ba itong petang mando ba dito? Uwi nga na pinturang green. Pang. Ito ba yung kang nabikiling bato? Tatap ko ng palit. Kasi yun na. Ito lagi dapit dahil gana. Dala likod na tengah dali. Basta ada jasa yun na nila barbecue. Sakto rin bikili ito speakers daplin. Murag, ano man ito na ito? Kaya ito? Ito? Yung ito bikiri, di man na ito magluto. Displayan ako. Kaya dani kayo mga ito magluto. Katong mando, dito ba pa itang panisali? Mando. Ay, tumutong ka na siya. Baba. O may nga rin nagpanisal dato. Lawan na lang ito. Ang gato nga rin kay nga rin, nga man mo na init. Dinat. Ano yung mga area yung biro? Muli din gingan, ering-ero. Mga bitaw, nabadilain. Ang masama tutong dito sa daplin. Hindi mo kung balik tutulan hamang gumisa o na mama ni bikiri ra diha. O kani iri ang puro o Mato pa dato yung pikas di ay. ay balhibo. Mabalik kita ni iri Wana. nanong to. Wah. Bisi man dagan og pila. Kuan, dang nahugdan kay Spanish. Init pa sa dapoy. Kuan pa na dapoy panikuko kada may kay kagan. Ang pagutamis. Ang dagko pagkado na. Kabugun. Ang grasa sila may pan.
Itlog rin sa gulay pa. Sabaw. Kita udong itu. Pati tayo gudong. Ikaw. Huwag niyo nagmangga. Ito na para ako sa dinas. Sa itlog. Tinapag sardinas. Ito na to pizza. Tinapag pizza. Ito na buti yung udong. Sis! Ang hapon na. Hindi mo kung ano doon. Tepe yun. Terus pakai nakapin, gabi nito sa gawas. Amin po garuro. Impas. Gracias Diyos. Salamat.